Nagtidabangay ang mga residente o mga empleyado sa konseho sa Barangay Apopong, Jensan sa pagpahigayon ng cleanup drive alas 5 sa buntag Oktubre 12 sa Diversion Road nga sakop sa maong lugar. Bisan nga adlong Sabado, nigahin sila og oras aron mahinluan ang lugar nga kung asa ginadayo sa pipila ka mga individual nga mag-sightseeing og aron makit-an ang city lights matag panahon sa kagabihon apan gabilin og basura sa maong lugar. Makit-an ang mga nagtipunog nga mga basura sa maong lugar nga gikan matud pa sa mga wrappers, botelya, lata og uban pang hugaw nga gikan sa mga turista. Naami dinhi karon amo ang mga residente o barangay employee nag-uban aron nga amo ang i-clean up drive kining area nga ginalabayan og mga basura. Actually ang mga nagalabay dinhi dili amo ang mga residente. Actually every Saturday may naga-clean up drive sa amo ang area sa Barangay Apopong, area of responsibility. So kini siya nga area manggod naa sa Dalumba. So kato mga negligent nga mga kuan nalimpyuhan naman namo ni nya karon nakita namo hugaw na pug kaayo. Sinakong mga basura ang nalikom sa mga taga-barangay Apopong ug aduna usab pipila ka mga basura ang gituuhang ginalabay sa maong lugar gikan sa ubang barangay. Kay naami ebidensya, dili lang ni siya karon. Pila nami ka bisis nagapanguha sa basura nga dili taga barangay Apopong. Unsa ni among Apopong labayanan og basura? Naami ebidensya. Unsa tong tuiga? Laing barangay, giatuan ako silang barangay karon naanapod mi ebidensya. Lain gyapong barangay. Murag nakainsulto man ni sa among barangay. O gilaparan mo sa yuta sa among barangay. So kami ba manawagan mi hangyo lobo. Kung pwede lang, ayaw nyo glabay among barangay. Kaning Diversion Road ba? Plano usab sa barangay ang pagbutang og mga karatula sa maong lugar asa nakalatid ang pagpahimangno sa publiko nga bawal magtambay panahon sa kagabihon tungod gawas nga delikado gabilin usab sila og basura. Katong sa mga nagtambay dinhi mamalihog lang mi no nga undangin na ninyo ang pag-standby dinhi sa amuang area. Dili man nato sila pagbawalan nga mag-date sila pero magbilin man gud sila basura god nga which is labag siya sa ato ang balaod natay mga ordinansa ni ana dinhi sa ato sa city sa Dakbayan sa Jensan nga waste management no bawal ang paglabay og bisag asa lang nga basura nato no. Pipila na mi diri ka bisis nga nakakuha og mga ebidensya og amo ang pasakaan jud og kaso. Sa karon, hinlo na ang maong lugar ug gilaumang dili na labay og basura sa mga turista ug sa mga residente gikan sa ubang barangay. In the heart of changing lives, kini si MJ Fernandez, Brigada News.